Bisan pa man gihulagway nga newbie sa kalibutan sa beauty pageantry, kining usa ka maanyag nga upunganon ang iyang pagka-newbie dili babag aron makoronahan isip binibining Lapu-Lapu 2022. Siya si Sharon Quisisco, 20 anyos og representante sa Barangay Gunob, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Si Quisies tinunan sa kursong nursing. Gawa sa maong korona ug titulo, nang hakot usab siya og mga special awards sama sa Best in Production Number, Best in Swimsuit, Best in Gown ug uban pa. Isip bagong binibining Lapu-Lapu, buot niyang tutukan ang pagtabang sa mga kabus sa katilingban. Gani gamit ang iyang cash prize, midonar siya og napo ka sako sa mga bugas ngadto sa mga biktima sa sunog sa Barangay Luok, Dakbayan sa Mandawi. Laing advokasya nga buot niyang hatagan og pagtagad, mao ang I am actually an advocate for public and community health, especially coming back from the COVID-19 pandemic. I believe it's very important that our oponganons, each and every one of us, are able to establish ourselves and establish within ourselves the health and how much it is a priority for each and every one of us.